Dayo, nakasakmit tawag usa ka kilo kapin nga shabu. And pinaagi ni silahang mo dagan og almost 3 weeks ni nga monitoring nila. Yung mga niaging buwan, hugot ang atong pag-monitoring until then mao na ni ato ang nakuha nga sige nagpadayon pag monitor sa mga dagko gihapon manuwa ay dinhi sa siyudad sa Subo. Gani ilang source naghapon sa sulod. Ato na pag contact i-connect makipag-alayo na punta dito sa sulod sa City Jail kay for the past atong nabatayan for the past 2 months, January, February. Watay ko na ni kay padulitinan ko madakop. Mao ni ron, atong mga buwan na, ay sige hatag monitoring until nakadakop tayo. Magpasalamaton po nga sa makanunayong suporta ni Kapitan din sa Barangay Ermita. Natabangan po ang atong kapulisan na matumbok ning mga tawhanan din. Ingon mo sir nga gikan sa City Jail, pili ba natin nga mahingan lang kinsa ning naa sa City Jail nga iyang gikuha? Ang nasa City Jail ang iyang source kining nag-alias Balo. Balo. Si Ramas Alin Ramas. Alin Ramas Gadkahos alias Balo. Money source iyang shabu. Atuan ni padayugdog dito sa pamunuan sa City Jail hantod karon na pagyapon silang communication dito sa sulod. Sir, kami consider sir nga kamurag nagkumpiyansa nga kaning mga illegalista ani matungura kay labi na nga pandemic COVID man unya karon murag kani nga mga nagsakmit karon mabuta man siya nga possible nga mga old stock ni nga ilagi taguan o karon lang ibagawas. Siguro kay sugsug ang ato ang pagpanakop kay sige man tag saklayo namatay saklayo kanang nagpatmon po sila dili sayod man ta nga dili din sayod ang pagkuha ning mga tawhan kinahanglan dugay tutok para masubay gid nato asa nilang mga linya. So mao ni karon sa kakugi ug sa pagpaningkamot sa ato ang mga tao sa CDU na nakakuha tag more than a kilo of shabu mga naanap pud ni sa mga 7 million.